guys! Welcome to another video for today. Kay, maghimo ta og unboxing, and yes, I'm with the best friends. Kay, gi-surprise ko sa TM with the Barkada box. Nasya sa kalayo! Nako ka siya! Uy, magsikiro ka ba eh? Wow! And ang nakanindot kay ilag ibutang akong no! That's so lit, bro! That's so mystery, bro! That's so lit! So thank you TM, no? Thank you TM. Thank you TM aning Mystery Barkada box. TM, they touch me? Touch me. Thank you so much. So mag-unboxing ra gud mi ani. And since Wow! Uy, yun. Hindi ko break sa sakin. ready na mo? Ready! Ready! Sige. Naligo ko may paraan. Wow! 3, The best cake. 2, 1. Ay, isa. Ayun. Berbalik ba eh? Berbalik ba eh? Sino ko ba yun? Kamay able. Boom. Hitungan mo. 3, 2, 1. Isa! Berbalik ko ba yun? Kumasap ko. Shit. Let's go. Ay, isa ba yun? They ask you how you are, you just have to say that you're fine. Wala na, yan ba yun? Berbalik ko. Makita na og like Barkada. Ay, isa. Before na guess na natin sa mga sulod. Sige, guess. na Sige, ako. Dapat kayo helmet sa motor. Dapat kayo. Usar ka. Sara ka buhok. Hindi na ako Special puro man siya siya. mga SIM card. Akay para ipa-resell. Pero bigasyo. Chocolate. Ano naman? Wow, so... Bayan box. Balikbayan box. Oo, bitaw na. Pero kami ba shoe pa ang neso dire kay? Na. Na may shoe pa. Ay, ibaw na ko, naong ni Dyer. Oh, puros naon ako. T-shirt nga naon ako. Kasi ang headset siya baka nang naong. T-shirt ko. T-shirt ko. Mga kapahayan. Sugar, sige dai. Tindahan eh. Ito. One. Wait, so 5, Let's go. 6, 7, 8, Ha! Nice go surprise char. Wow, balik school. Wow. Kasi una mo open. Ako una. Sige dai. Saan niya siya? Ah! Paano siya? Wow! Wow! Kabalo ka mo rin pinaka-importante sa tanan. Uy, Yan hindi mo naman. niya nagpa-keep safe sa mga sulod. Right kay TM ba eh? Lagi dai. Kasi tawag ani para sa charger. Charger bag. Quick charge. Gadget Mga case. gadget case. Gadget Nasya. Dahil gadget case. Wow, pag-travel. La, hilig ba tag-travel? Hilig tag-travel. Ay, Oy. Mga dato, yami. Travel niya sa gawas. So, duha ka buo. Grocery. Padong sa skina. Oy, nanapuilain. Mas dako siya. Dako siya. Kaya mo na, Day. Amo Pila na ko ni. mas damit ninyo diri. Ako ni siya kay para sa kwan, Mga para sa kuan ninyo. Lunes ka cellphone, sa Tuesday ka cellphone. Thursday, Wednesday ka cellphone. Ang Nga sana. pang travel, Jud. Yes, Para dai. skincare. Kana, oh. Para skincare. Para skincare. Ikaw, hilig mo kagdalag mga... Oo, pero skincare. naman ko yung mga inani. The more the merrier. The only thing that I care is her. Oh, Another set. Another set of travel kit, bro. Pero basta Dapat sa... pareha lagi yan eh. Unsa na pang Special lang. Special. Isa. Out. Pang skincare. Pwede na ka makadala sa hashtag. Oh, see? Wow! Puriya, Jud. Wow! Ang totoo niya eh. Hala! Wow! Mini bag. Unsa na? Di na to ay ablihan. Mini bag. Abli. bag. Imo na magkani. Oh. Basta yung ibalik pa rin sa TM ba? Underwear storage. Oh, Daday. sa mga hilig o Gamit kayo ni nila. Batch day, batch. Pang resell gini day. Pang resell. Mas, men? Pangkato. sleeping Pang mat. negosyo gina day. Pang Monday, Tuesday, Wednesday. Wow. Yes, day. Pang 1 month. Di, ang gabri day. Abli day. Disposable, magod na good. Bugok yung makabri ba? Disposable Sa ilam. Here. Wow, nice SpongeBob. Pili mo character. Love, day, isa ka kilo baboy day. Ako nga ni. Si Steve. Ala, wow. Sila unsa ni? Kana pink. Pink day? Hindi na pink din. Purple. Purple. Sure? Kasi Mr. Crab. Black na ako kay minimal. Cute. Ayun sa kanila, amuan na day. This day, inyo na na day. Ako kay Sikoan. Since naamay ni comment sa BFTV nga channel ba nga magpajama gani sa mo. So appeal na ni siya. Yes! Oy! Pajamata sa mall. Watch out! Next, Kay! Uy! Nai-headband day. Ganahan mo mag-headband day. Ako bay. Kasi ganahan mag-headband. Ako bay. Abi no, earphone. Daghan ka ayo. Mag-rip Kalaghan pa kaya na day. Isumpay daw siya. Sumpay ka day. Bandana, banding. Hala! Pangdula. Sige, dadan. Ano na? Pang forever na siya, day. Ito magsigo bay. Oo nga si RJ. Ano lang ka daw. That's very good.
Ay, nakita. Wow. Wow, si RJ ang sa tunga, pero waman Hindi si RJ. man si RJ. Ano din? Saan man eh? Kaan daw, luhod mo. Thumbnail. Okay, sakit na kang luhod na. Luhod ako gabi yan. Sige, pare. Kasi trip ani. Saan man ni, Jud? Barkada bundle. Uy! Oy! Ano ito na SIM card? Oy! Uy, wow! Uy, wow! Cellphone, What is prepaid that? wifi day. Hala! Oh, wala. Bakit? Yes, gamit siya diri day. Pocket wifi? Pocket wifi. It's Pocket wifi? So maka-travel siya bisag asa. Dito siya for traveling. Yes. Wala pa doon biyatag. Oh! Hindi pa to. Ayo. Dili pa to confirmed. Di ba confirm pero Pero may ta. hopefully. Maka-travel Wala na. magamit sa ni. Oo, tama. For the first time in forever. Hindi daw. Unboxing. So Hala! So maani ang ilang TM Easy Surf MiFi nga tag 129 nga tag 1,295 and connect up to 16 devices. Wow. Wow! Wow. Pwede mag-upload yan eh. Up to 42 Mbps. Try na to dai. Uy! Pwede kayo mag-upload sa NASA. Nabay other bags. Unboxing. What a headband. Not Not friends. Ala na siya SIM. Resell lagi. Ang online seller na is... Not for sale man siya dai. Para Pang-charge? charge. Oh. Muna siya ang iyang device. Nipis siya and very light. So, Gaan na siya. So, portable ka siya. very con na siya. Handy, dandy. Nice siya for travel. Let's try daw. Do, why signal rin do? Lapay rin ka Wow. Look. Gadget case. Look. Wow! Sige, pag-continue mo og unboxing. Pang ID by portable Unsa shoe. na? So, duha ka buo. Miniso. For Barkada, jud for us, jud din siya for us. Unsa na dai? Another travel kit. Kani day kay. Daghan ka. Dagan ang travel size nga kit. Oh wow. Subag na, subag. Shubag ang ate eh. Wow! Ano isa oras na rin? Masa mo na? Ako Paris! Ano ba ni Jazz? Unsa pa man dai? Napay naaw dai? Napay nabili? Ano eh? Wow! Pagkuhanan ano eh? Pagkuhanan! Pagkuhanan siya guys! Bay, makaluto na sa perfect na adobo. Makaluto na sa adobo, bay. Basa lagi. Bago hugas. Basta pa daw? Alo! Nakuha kaya na eh! Alo! Laluma, oy! Alo! Pagpasurahan! Bay, alo! Di pa gin malata! Oh, eco-friendly! Naraang ka ng wifi name o password niya para kakonect sa wifi. Alay mo connect ta eh. Pupunta na umano yun! Alam! Lalo, ay sa akin, lalong kayo, lalong kayo. Saan naman sad na? Alo! Oh! Naluto na! Adobo, bay! Adobo, bay! Pasa kayo! Pagkuro kita na humanok Frozen pag nga adobo! Gawin sa pagka-frozen na rin ah! Ano bay? Nagbasa ka bay, bay? Hinto mo ni? Layo kayo. Gusto ba natin makakolang ang... Uy, baso! Uy, baso! Uy, pitsil! Pitsil ba dito? Ay! Stay hydrated! Uy, napaisod ang Grabe yan eh! Wala pa siya suma tubig. Pitsil. mineral Hindi siya fake! Oh, it's water! Wow! Ano siya ang TM nga Easy MiFi and pwede rin ninyo maambagan yun sa inyong barkada. Labi na travel mo or namo sa usa ka place. Ambagan ninyo ang 1,295 and then naana siya 310 gigabytes for 7 days day. Grabe bay! Wow! Amazing, di ba? If you wanna know more details about aning nga promo, you can click the link sa description box. So please check it out. Nalingaw na mis mga kuan. Oy, sa ninyo. Wow! I'm not cleaning! Ay, cash move. Balik kayo. Daga na kayo among... Laday! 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 Ano sa mga day? Sorry, bay. Abdi na fluffy, bay. Wow! Ulan! Pagkatulog, ulan! Sakong sakto. Sakong. Oo, di amin Sleeping ice. Sleeping ice, bitaw. Thank you, DM! Thank you, DM! Barkada bonding! Thank you, DM, for the Mystery Barkada Box. Diba, lingaw kayo sila sa box. Uy, pwede ako Pilihan pa kayo. Feel ako sila yung mas makinabang aning box. Bay, laba mo man sa bulsa ni Doraemon, bay. Pag bag ni Dora. Wow! Tawag niya, day. Kanya. Wala! Dili, wala! Ang saan naguba? Diba dagang kay Big
limpyuhan. Jack in the box. It's a mess, gyud. Napaysa day. Unsa? Nay tao. Right, so wapa na naman guys, apa na ikuan guys. So kada to pagkapos ko tamo gi-repair and then amo paging i-search deeply what is within this mystery box. When something incredible is happened. Whoa. Bay. Nay bangko, bay. From TM. Bay from TM bay oh. Ay sa tanaw na to kung saligan. Wow! Bay, nagingilabot akong skin, bay. Skin. Goosebumps na. Ay, malimpihan. Og karon medyo na hilom-hilom na sila kay Mark na enjoy na nila ang kaning Easy MiFi nga TM no. Thank you so much TM for the mystery barkada box og kani sa among Easy MiFi. Yes, gamit kay siya namo karon. Kamusta ang internet day? Paspas kayo, day. Paspas ra day. Upa naman ang dula, day. So if permis sa mga magkuyog sa imong barkada pero permis sa mga magproblema o data ninyo or internet, pwede na ninyo ambaga ng inyong 1,295 nga Easy MiFi. May paambaga ng internet kaysa sa inom. True! Makaduwa pa mo o mga duwa, maka-YouTube pa mo. So again, kaning Easy MiFi na siya 10 GB nga free data, valid for 7 days. So diba, sulit siya. Kung ganahan mo ma-enjoy ang LTE connection with your barkada, you can use my promo code TMLTE Angela for 20% off. Diba? Bongga na. Pwede ninyo mapalit sa Lazada o sa Shopee. So, links down below. Again, thank you TM na nami panggamit sa among travel soon. Na siya line colors. I think wala na. Thank you mga barkada. TM, baka naman. Baka daw, TM. Namin baka rin. At tutumbahon. So, Pa, good for one na dyan siya. Design na dyan siya nga anak siya. suwaye daw. Pausa. Weird daw. So that's it for today's video. I hope nalingaw ra mo. I hope nga magamit na ni namo soon sa travel. So anyway, thank you guys so much for watching. If you guys liked it, please don't forget to give this a thumbs up. Subscribe to my channel if wa pa mo ka-subscribe. Follow me on my social medias. Subscribe sa akong YouTube friends, si Clark Mantilla, Rigel Thomas, si Glenn Abukay. Links down below sa ilang channel. Follow me on my social medias, everything at Angela Morales X. See you guys on my next video. And always remember that it's okay not to be perfect. Bye!